Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og paulay niadto mga kapuyan o naghatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun say gisulat kani adto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Sa paglabay sa panahon, nangatagak ang mga dahon, ug nangalaya ang mga tanom. Ang tao nagkaanam, ug kataas ang kaalam, nagkausab ang kalibutan. Sama sa mga gapnod, ihapak-hapak sa palud, ianod lang kini sa kadagatan. Apan ang Diyos wa mabag-o sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalagad kaniya, sa pagpuyong balaanon, sa tanan nga panahon. Ang mga himayak igahalad lamang gyud kaniya, ug kanunay atong pagadaygon siya. Maski asa mang dapit, nagkalahit-lahit ang sakit, apan ang Diyos wa malimot sa langit. Nga buhi nagkapait, kalisdanan nagahapit, dawlati ko kini nga misakit. Daw bundog na ang tanan, ug way usang kaadtuan, apan dunay nasayod sa tanan. Kay ang Diyos may katuyuan sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalangad kaniya, sa pagpuyong balaanon, sa tanan nga panahon. Ang mga himayak igahalad lamang gyud kaniya, ug kanunay atong pagadaygon siya. Ug kanunay atong pagadaygon siya, pagadaygon siya. Maayong buntag sa tanan akong mga kaigsuunan ug higalaan nga nagapaminaw niining nga tingog. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Sa makausa, ako nagapasalamat sa atong buhi nga Dios sa kahigayunan na usab nga iyang gitugot kanato nga makamata kita nining sayo sa kabuntagon aron sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug alang ngadto sa mga anaay paghigugma sa Ginoo, nasayod kita nga ang pulong sa Dios maoy atong kusog ug maoy atong giya
ug mao'y atong espada ug taming batok sa tanang pagsulay sa kinabuhi. Ilabi na nining mga panahon na karon nga walay kasiguruhan. Dalaygo na ngalan sa atong buhi nga Dios. Ang atong pagahisgutan karon atong makita sa Ebanghelyo ni Mateo Kapitulo 7, versikulo 15 ngadto sa 29. Again, Matthew Kapitulo 7, versikulo 15 ngadto sa 29. Nag-uluhan kini og pagpamati og pagbuhat. Hearing and doing. Unsaon nato pagbuhat sa mga pulong ni Ginoong Hesus nga atong nadungog. Kitang tanan, dili kita makapamakak nga aduna kitay mga kapakyasan o problema sa pagsunod sa balaod nga gipahamtang sa gobyerno sama sa pagsunod sa health protocols. Kay lagi naipit man ang atong kagawasan. O kining pagkaipit sa atong kagawasan, bunga kini sa atong mga kalapasan. Ug kitang tanan, dili usab makapamakak nga aduna kitay mga kapakyasan o adunay problema bisan sa pagsunod sa tambag o sulti sa doktor nga dili lagi pwede kaunon ang mga klase sa mga pagkaon kay mao kanay nakapataas sa atong dugo o nakapataas sa atong cholesterol o blood sugar or uric acid man kana. Pero lagi gahi jud tag mga ulo kay lagi lami ikaon sa sinugbang karne nga isawsaw sa suka nga naay sili ug kinilaw pod nga isda nga naay tuno sa lubi ug kalamansi ug apil na kadtong libro-libro nga isagol sa pinakbit. Mga igsoon ug higala, ang pagkahibalo sa saktong pagbuhat ug ang aktwal nga pagbuhat niini sa insakto dili kini sila parehas. Og ang ultimong pagpaminaw lamang sa mga tambag dili kana makatabang kanato gawas nga buhaton jud nato ang maong tambag. Ang kausaban ug kaayuhan sa gibati nato sa atong lawas mahitabo lang kini ug kung atong buhaton ang atong nabatian nga mga tambag gikan sa doktor. Di ba? Gawas kung unsahay kita ray magdoktor-doktor sa atong kaugalingon. Unsahay dili ta maminaw sa atong doktor kay kita ra poy doktor-doktor lagi sa atong sakit. Unya nayo bantaw nga moadto sa doktor kay lagi magpa-check up kuno sa ilang gibati. Ja tambagan sa doktor nga mao kana ja resitahan og tambal, ja tagaan og instruction unsaon og kapila tumaron ang maong tambal. Pero pagabot sa ilang balay, sila na hinuon magbuot kung ganahan ba nga motumar sa tambal o dili. Dakong kalibog kana. Ug ngano nga nagpa-check up pa man sa doktor nga dili man di ay mosunod sa tambag sa doktor. Sa samang butang, dili lang igo nga maminaw kita sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan nga atong buhaton ug i-aplikar ang mga pulong sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Dili kita manundog sa kinaaya sa mga baboy nga gihisgutan ni Ginoong Hesus dito sa nahiunang bersikulo sa bersikulo 6 nga wala nila hatagi og bili ang mga mutya ug ila lang kining pagatunob-tunoban sa ilang mga tiil o buot pasabot nga kinahanglan atong tagaan og bili ang mga tambag ug ang pulong sa Ginoo. Ang tinuod nagatuo kang Kristo nagabuhat sa mga pulong nga iyang nadungog. Ug iya kining gikinabuhi ug nahimo na kini nga iyang pamatasan. Sa panahon nila, ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus na problema sila sa pag-ila kung kinsa kadtong tinuod nga mga tao nga tagasunod ni Ginoong Hesus kay daghan pud sila nga mga nagsunod-sunod kang Hesus. Kay lagi ang uban nakaginansya man diha sa pagsunod-sunod kang Hesus. Pinaagi sa pagpangita nila og sayop sa mga gipanudlo ni Ginoong Hesus og ila kining tuison og isumbong ngadto sa mga Parisiyo ug sila makadawat og salapi nga pahalipay gikan sa mga Parisiyo. Kini mga tawhana kasabwat sa mga Parisiyo sa pagpangita og sayop sa mga gipanudlo ni Ginoong Hesus.
Ug ipasabot ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan nga makaila sila kung kinsa kadtong tinuod nga tagasunod niya ug kinsa kadto sila nga adunay tinuod nga motibo. Sa bersikulo 7, sa Mateo kapitulo 7, bersikulo 15 ngadto sa 16, nagpahimatngon si Ginoong Hesus mahitungod sa mga mining propita o mga mining magtutudlo og nagaingon siya, magmatngon kamo sa baka akong mga manalagna nga muanha kaninyo nga nagasapot sa pagkakarnero apan sa sulod nila sila mao ang mga lobo nga manunukob tungod sa ilang mga bunga maila sila ninyo. Sa daan ug bag-ong tugon, problema na nila sa una ang mga mining propita ug mga mining magtutudlo ug mas ningdaghan sila karon sa atong kapanahonan. Nanaghan ang mga mini nga mga pastor kuno sila. Ang mga mining propita ug mining magtutudlo nagasangyaw sa pulong sa Ginoo pero gisagulan pod nila ang ilang pagpanudlo og mga tinuohan nga wala mahitukma sa balaang kasulatan. Usa ka ehemplo sa mini nga pagpanudlo nga ang paghinulsol daw sa sala kinahanglan nga ubanan kini sa pagpinitensya o pagpasakit sa lawas. Wala ka na gitudlo ni Ginoong Hesus kay siya lamang ang nagbuhat ni ana ug kausara ug nga dili na kana mautro kay ang pag-antos ug ang kamatayon ni Ginoong Hesus kausara na hitabo didto sa krus sa Kalbaryo alang kanatong tanan. Ug ang pagpinitensya dili ka na makapasaylo sa imong kaugalingon. Hinunua, makapaimpyerno ka na nimo tungod kay imong gidaot o gipanamastamasan ang imong lawas nga imong hinuwaman gikan sa magbubuhat sa tanang butang nga mao ang buhi nga Dios. Ang mga mining propita o mining magtutudlo mahilig magpalapad sa papel o mahilig mambula aron nga ang maminaw ganahan nila o nga maengganyo silang muhatag og kung bisan unsa ingon nga pahalipay. Ang mga mining propita o mining magtutudlo wala silay permanenteng lugar o walay permanenteng simbahan o kini sila nagsuroy-suroy tapon-tapon sa laing kasimbahanan managhap o kung kinsa nga simbahan mupawali kanila aron nga makadawat pud sila og offering human sa ilang wali. Ang mga mining propita o mining magtutudlo ang ilang gipangwali sa mga katawhan mao lamang ang mga kabulahanan o kadato sa mga material sa kinabuhi. Ingon nga pampahumok sa mga kasing-kasing aron nga kanunay silang imbitahon sa maong simbahan nga ilang gibisitahan. Ug daghan ang mga tao nga nahulog ang ilang mga kasing-kasing ug nakagusto sa pagpanudlo sa mga mining pastor o propita ug mga mining magtutudlo kay dili sila mogamit sa mga bersikulo sa Biblia nga mutira o muigo sa ilang mga kaluyahon o binuhatan nga dili maayo ug kini sila nga mga mining propita o mining pastor ang hinungdan sa kagubot ug pagkabungkag sa ubang iglesia karon. Sa bersikulo 16, naghatag si Ginoong Hesus og simpleng pamaagi unsaon pag-ila sa mga mining propita o mga mining magtutudlo o mga mining pastor nga mahilig magsuroy-suroy sa kasimbahanan. Bersikulo 16 nagingon, tungod sa ilang mga bunga maila sila ninyo. Ang pulong bunga nagahulagway sa ebidensya sa klase sa kinabuhi diha sa pagsunod o pagsumitar ngadto kang Kristo. Makaila kita sa mga mining propita o mga mining magtutudlo o mining pastor pinaagi sa ilang mga bunga ug estilo sa kinabuhi ug ilang pinulungan nga puno sa pagpalapad sa papel ug nga puro matamis ang ilang mga pinulungan pero mga hambugon usab ni sila. Og nga musuri sila sa kasimbahanan, mobisita sila nga walay abiso, o nga dili pud sila mobiya og walay madawat nga mga offering kunuhay. Wala kini sila kahingawa sa mga kalag. Wala sila kahingawa
sa kalinaw. Hinunua, sila ang nagdala sa kagubot sa iglesia. Kini sila gitawag og mga lobo nga manunukob sa mga karnero. Busa, kinahanglan nga makabaton kita og espiritu sa pagsabot o espiritu sa pag-ila sa mga lobo nga mao kini mga mining propeta o mining pastor. Kay kita ra usab ang maalaot kung dili kita magbantay kanila, kay basin mahiapil kita kanila ngadtos naglilaab nga kalayo. Ang tinuod nga alagad o sulugon sa Ginoo adunay disiplina sa iyang kaugalingon, sa iyang kaugalingong pamatasan, ug makahibalo siya kung asa ang iyang utlanan, ug nga makahibalo siya kung kanus siya angay nga musulti, ug dili siya makamao nga mo BI sa iyang leader o amo o pastor. Ug ang tinuod nga alagad ug sulugon sa Ginoo dili pilosopo, ug dili makamao mo tamay sa uban nga adunay maaghop nga mga espiritu. Ang tinuod nga alagad o sulugon sa Ginoo dili mapahitason ug dili kanunay basa ang mga baba nila. Ang bersikulo 21 ngadto 22 nagasulti mismo si Ginoong Hesus nga dili tanan mga mutawag sa iyang ngalan o nagdala sa iyang ngalan mahilangit, ug nga nagasugyot ang Ginoo nga bisan ang dagko o kahibulungan nga mga binuhatan ug bisan sa ilang pagpanghimo og mga milagro, dili kini ang magapamatuod nga kini silang mga tawhana mga sulugoon o alagad sa Ginoo. Kay ngano, mismo si Satanas usa ka master magician. Bersikulo 23 nag-ingon si Ginoong Hesus, ug unya pagasaysayan ko sila, wala ko gayud kamo maila, pahalayo kamo kanako mga mamumuhat sa dautan. I never knew you, depart from me. Kining pulong nga no or maila dinhi sa bersikulo 23 nagpasabot kini nga adunay suod nga relasyon o best friends relationship. Busa, ug aron nga si Kristo makaila kanato, kinahanglan nga makigsuod kita kaniya ingon nga suod nga higala. Ug mao nga ang duha ka higala nasayod sa usag-usa. Ug kini nga klase sa relasyon ingon nga suod nga higala sa Ginoo, nagahatag kini kanato og pagsalig og kalig-on diha sa atong pagpakigistorya sa Ginoo, ilabi na sa mga panahon sa kalisdanan. Ang 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto 22 nagaingon, mga hinigugma, kung ang atong mga kasing-kasing wala magasaway kanato, kita may pagsalig ngadto sa Dios. Ug pagadawaton ta, ikan kaniya ang tanan nga atong gipangayo, kay gibantayan ta ang iyang mga sugo, o gibuhat ta ang mga butang nga kahamutan sa atubangan niya. Mao kana diha. Ug sa unahan nga mga bersikulo dinhi sa Mateo kapitulo 7, sa bersikulo 24 ngadto 27, si Hesus nagasaysay sa importansya sa usa ka kinabuhi nga nagabarog o nagatindog ibabaw o diha sa iyang mga pulong. Ang usa ka tawo nga adunay huyang sama sa uhot ug gabok ug lata nga pagtuo sa Ginoo, kini siya dali ra nga madani sa mga mining propeta o mga mining pastor. Ug sa panahon nga ang mga mining propeta o mga mining pastor moabot sa usa ka iglesia ug mukusa sa paggubot sa iglesia, kini nga klase sa huyang o gabok nga pagtuo mao kining tawhana ang dali nga makanikani bisan asa dadun tungod kay wala kini lig-on, walay kupot ug walay baruganan. Ug sa samang paagi, ang usa ka tawo nga adunay huyang ug gabok nga pagtuo daling mapukan sa panahon sa mga pagsulay. Ug kini nga pagtuo nahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay sa balas. Ang uban usab kung panahon sa kadagaya ug kalipay, kini mga tawhana dili nimo sila makit-an sa simbahan o dili sila motambong sa mga pagtigom o Bible study. Pero timan nga sa panahon sa kawadon,
sa ilang kawadon ug kasakit o balatian, musimba ni sila ug magpaampo sa pastor. Ug dayon ilang basulon o pangutanon ng Ginoo ug ngano nga nagantos sila. Mga igsoon ug higala, wala kitay katungod nga mobasol sa Ginoo ug wala kitay katungod nga mangutana sa Ginoo ngano nga nagantos ta. Kita ang may kalapasan, kita ang magtinarong atubangan sa Ginoo. Mao na giingon nga kinahanglan nga mutubo kita, dili kay magpabilin kita nga sama sa mga bata nga walay mga buot. Ug mao nga sa bersikulo 24 ngadto 25, ang buot pasabot sa pagtukod og balay ibabaw sa bato nga bantilis, buot pasabot nga dili lang igo nga maminaw o dili igo nga makabati lang ta sa pulong sa Ginoo. Hinunua, kinahanglan nga atong iaplikar o kinabuhion o buhaton nato ang mga pulong sa Ginoo nga atong nadungog. Sa atong gitun-an din hikaron, kitang tanan mamahimong mga mini sa tubangan sa Ginoo kung ang atong nabasa sa Biblia ug nadungog o nabatian nga mga pulong sa Ginoo wala nato gikinabuhi o wala nato buhata adlaw-adlaw. Ug kung matinuoron jud kita, kasagaran ka nato, muangkon nga dili kita matinuoron kung ang ato na pagahisgutan ng atong mga kaugalingong base sa pulong sa Ginoo. Kasagaran ka nato, dili kita muangkon nga naatay sayop. Dili kita muangkon nga materialistic ta kay lagi kuno gikinahanglan ra. Dili kita muangkon nga naa kitay addiction sa usa ka butang. Dili kita muangkon nga naa kitay kahuyangon sa usa ka butang. Dili kita muangkon nga huyang o gabok ang atong pagtuo sa Ginoo kay lagi kuno sige man daw og simba kada Domingo o aktibo man kuno sa mga bulahaton sa simbahan. Mini kini nga pagtuo mga igsoon ug igala. O mini nga baruganan. Basin unya sultian ka sa Ginoo. Wala ako makaila kanimo pahawa. Sa libro sa Santiago, kapitulo 1, bersikulo 22, nagaingon, apan himo nga magtutuman kamo sa pulong ug di lamang magpapanimati nga nagalimbong kamo sa inyong kaugalingon. Busa kining atong gitun-an sa Mateo kapitulo 7 ug apil na ang nahiunang kapitulo 5 ug kapitulo 6. Mao kini ang mga pagtulunan ni Ginoong Hesus nga makatabang sa atong pagtuo diha kaniya nga mamahimo kitang lig-on ilabi na sa panahon sa mga kalisdanan sa kinabuhi o panahon sa mga pagtintal sa yawa. O makabaton usab kita og kaisog sa pag-atubang o pag-ila batok sa mga mining propita o mga mining pastor o mga mining magtutudlo nga moabot sa imong atubangan o sa inyong iglesia. Kini mga gipanudlo ni Ginoong Hesus dinhi sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6 o kapitulo 7, mga masakit kini nga mga panudlo ug jutay lamang ang makadawat niini kay sa ilang pagtuo sila'y naigo sa mga gipanulti dinhi. Of course, kinsa pa man diay lain. Pero og kung matinuoron jud ta og nga gikinabuhi nato ang pulong sa Ginoo, kini nga mga panudlo sa Ginoo dinhi dapita sa balaang kasulatan, magahatag kini kanato og dugang kalig-on ug baruganan. Ug kung na virus pa kini, bakuna nato kining Mateo kapitulo 5, 6 ug 7. Batok sa tanang matang sa kadaot ug batok sa mga dautan. Nagaingon dito sa Episo kapitulo 6 bersikulo 11, nagasulti si Apostol Pablo, nagingon, managsulob kamo sa bugos nga hinagiban sa Dios aron kamo makaasdang batok sa mga paglimbong sa yawa. Busa mga igsoon ko og higala diha kang Kristo. Atong paningkamutan nga ang tanan nga mga pulong sa Ginoo nga atong nadungog o napatalinghugan bisan og sakit paminawon, kinahanglan ang ato usab kini nga buhaton o kinabuhion o iaplikar sa atong kinabuhi adlaw-adlaw aron nga masanay kita
ug mahimo kitang andam kanunay. Paningkamutan nato nga mabakunahan kita pinaagi sa pulong sa Ginoo. Bisan tuod sakit man ang tupok sa dagom sa mga pulong ni Ginoong Hesus, sige lang, kay alang man kini sa kaayuhan sa atong kalag ug espiritu, alang sa atong kaluwasan, ug alang ngadto sa kinabuhing walay katapusan, kauban ang atong buhi nga Dios nga balaan. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo ning takna. Magampo kita, langitong Amahan, sa ngalan nimo Ginoong Hesukristo. Salamat sa kamatuoran nga imong gipanudlo nga walay kinutuban. Among gipangayo diha kanimo nga mamahimo kaming matinuoron diha sa pagtan-aw sa among mga kagalingon, sa among kinabuhi ug batasan ug sa among mga kinaiya adlaw-adlaw. Aron nga makabaton kami ug mga maayong bunga, ug nga mahimo usab kami nga panalangin ngadto sa uban nga nagkinahanglan ug kadasig diha sa pagkinabuhi nga matarong sumala sa imong gisugo pinaagi sa imong mga pulong. Nasayod kami o Dios nga aduna kami daghang kapakyasan sa imong atubangan, ug nga wala kami mahimo sa among kaugalingon nga mga paningkamot gawas sa imong mga tabang. Ug ako sab nga gihangyo ang imong balaan nga espiritu nga maoy mag-aagak kanamo diha sa pagsunod sa imong mga pulong ug mando alang sa kabulahanan sa among kalagog espiritu diha sa pagpangandam ngadto sa katapusan sa among yutan-ong kinabuhi. Among gilauman ang imong makanunayong grasya ug kaluoy sa among tagsa-tagsa nga pagpaningkamot sa pagkinabuhi sa kinabuhi nga takos sa imong atubangan. Salamat Ginoong Hesukristo. Kanimo lamang ang tanan nga pagpasalamat, pagdaig ug pagpasidungog. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, tunhain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opus sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpaminahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanito Just turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory.